lain mo nang i-share na ako. Sabrina, unsa ko nimo kamahal? Ha? Sulti ikos tinuod. Unsa ko nimo kamahal? Mahal ta kayo ka, Rodel. Andam ka bang matubang sa kamatayon tungod sa maong pagmahal? Rodel. Rodel. Di na gina mo ang ipangutana pa. Naipaw ka doon sa tagakamahal. Dili ko magpakasal nimo kung kumidya ning akong kipati nimo. Salamat. Karon, tubag ako sa akong pangutana. Anda mo bang pagkamatyan ang imong pagmahal nako? O, Rodel. Naana sa ato niyang panumpaan, di ba? Nahangtod sa kamatayan. Salamat. Maulang ka na ang gusto kong mabati ka nimo. Ikaw, Rodel. Andam ka bang magpakamatay tungod og alang nako? Oo. O Sabrina, andam kong mupatay ug magpakamatay tungod og alang nimo. Salamat, Rodel. Sabrina, ayaw ko biyaya. Dili may tapong biyaan na ka, Rodel. Salamat. Sige. Ati mo nun ko na ang hikayonon sa sunod alaw, ha? Oh, sige, sige. Magsuwat pasad ko din hiya. Sige. Doon na lang kagabi ang palabiyon og makasal na kita. Oh, duha na lang kagabi eh. Ah, sige na. Ati man na nang hikayoy nun. Kay tawagan sa dako ang atong mga barkada sa syudad. Oh, Hey, nga na may tutok man ka. pili lang ha ang magustuhan ni Mama. Oh, ayaw ka bala ka. Akong piliun og maayo ang imbitahonon. Sige. Relax lang diha. Pila na lang ka oras. Ug mahimo na kong asawa ni Rodel. Hain na ba itong mga listahan, sa akong mga imbitaron nun? I-send ako sa messenger ang invite na. Ay, di ang listahan. Oh. Uy, nga naman Isuwat-suwatan ang listahang papel sa mga imbitahon nun. Sa man Isa man yung tawhan ng may kuris-kuris anis akong listahan. Di ano mahimo da. Kinahang lang mahusay ni. Annalisa, hiluta ang akong bukton kay binhod kayo. Oh, madam. Ayuha sa paghilot. Taray! Hinayasab! Unsa man ka? May kasuko ka? Wa man, madam. Hinaya lang kay sakit ang akong kamot. Oh, madam. Kana. Excuse me. Tita, may tuyo po ni Annalisa. Ma'am? Ikay nagkuris-kuris ining listahan sa akong ibitahonon, Annalisa? Hala. Uy, kisa ko tang buang ang may gubaan ng imong listahan. May nahilabot sa akong mga butang kita. Karaghan na gini may tabo. Una, gipunan og nga ng akong listahan. Unya karon, giwiris-wirisan na gyud. Unsa man, Annalisa? Ikaw ang nagwiris-wiris, ana? Dili, madam, uy! Annalisa, wa ko'y laing mahuna-hunaan nga magkabuhat ini gawas nimo. Ma'am, mamuin taon ko magwiris-wiris, ana, Ma'am Sabrina. Dili sa mahitabo nga ako ng buhaton. Paano kay taon ko makasa, Ma'am Sabrina? Tugan sa tinuod! Tita, ayaw siya dapati. Kinahalang dapatan ang mga bakakon! Sulti na lang sa tinuod, Annalisa. Usaman, pamunal kang usa? Tita, madam, bisan pat yun pa ko diniwa ito kung maghilabot sa mga butang ni Ma'am Sabrina. Uwa! Ba! Buhi ka ng tumoy sa akong sungkod, Sabrina! Dili, tita. Di na kinalapasakitan pa si Annalisa. Ma'am Sabrina, tuhui ko, ma'am.
Huwag taon ko maghilabot sa imong mga butang. Labi na listahan sa iyong batahunon. Ang kuna na lang nga ikaw ang nanghilabat! Kay wala ing makasud gawas din sabay. Gawas nimo og sa imuhang igsoon! Isa na yung kagubot din eh. Kinilang disiplinahon ka ng babayhana, Rodel. Ano man? Ano sa may saan ni Annalisa? Ini Rodel, may nagwiris-wiris sa imbitahonon. O klaro kaayo nga may kasukuan nagwiris-wiris kay hapit magisi ang papel nga gisuwatan. O kana si Annalisa ang nagbuhat ni anak. Oo, may rason aron ako nabuhat dun, sir. Okay, Annalisa. Daio na mi. Oh, nganong imo man palakton ka na babayhana? Gusto na makadaot ni mo ang masuko. Lakaw na, Annalisa. Salamat, sir. Ano bang imo mang palakton katong babayhana? Nga pa man ta mahusay. Ma, gusto na. Hapit na nga mong kasal ni Sabrina. Di maayo nga magkagubot ta. Gusto si Rodel, tita. Kalimtan sa nato ng kita po, Magsulti niya ta, Rodel. Excuse na, tita. Oy. Oh, Larissa. Naunsa nam sab ka? Ano nagilakang ka? Naunsan man taong kamanghod, oy. Manoy, gipasangilan na sab ko nila nga nagwiris-wiris sa listahan sa imbitados kasal nila, Sir Rodel. Unsa? Uy. Pabudoy ko ng pangitabo ah. Mauna, Manoy. Pero minalo ko nilang pasanggilan. Unsa man? Wa man jud ka magbuhat ana. Huwain taon, Manoy, uy. Oh. Eh paghatlok. Barugay nga wa ka magbuhat. Dili man ko ganahan nga masuko si Ma'am Sabrina na ako. Mituo sa siya nga ikinagbuhat ini. Di ko makatuo nga si Annalisa ang ibuhat ni Rodel. Pero siya ang imong gipasanginlan. No, nangutanar ako niya. Mga tagamangutana nga diha sa tubangan ni Mama. Napasakitan na hinuon ni Mama si Annalisa. O sa ato pa di ay, ako ning sa. Di singon ana nga imo ring sa. Naibaw na ka sa kinayan sa akong inahan. Dili ka ang imong mama ang naghilabot sa mga butang. Ha? So sorry Rodel, pero usahay man ko dili ko makasabot sa lihok sa imong inahan. Usahay mo ganahan kay siya nako. Usahay sad ugas siya tinagdan ako. Nagsulti na tabahin ana, di ba? Okay. Sige. Sabto na lang nako ang imong inahan. Sabto na lang nako ang tanang mahitabo ining baya nga makapasaka sa dugo usahay. Sabrina, sa sunod, kung doon na kay mamatikdan, akong sutihog una. Sorry. Di man ko ganahan gud nga magsamok-samok nimo. Kay mura man og may kaugalingon kang problema nga. Wa nimo isulti nako. Wa ko'y problema. Kanang ibong ibutang si mong daw na. Rodel. Sige, ako na nga tuon si Mama. Ako siyang tabagan nga dili dahil manapat. Doon sa man ni si Rodel. Dili man siya magdugay o pakiksulti na ako. Lahipit kaayo siya karon nga niami sa ila. Nausap na siya. Mura siya bidistansya na ako. Pero gusto siya. Dili mahimo nga dunay bisan gamay na lang nga dili pag sinabtanay karong panahon. Kay duha na lang kaadlaw. O kasal na namo ni Rodel. Unsa man ka? Magtungog na lang ka dinhi sa punuan sa kahoy. Uwa naman ko ibato nun sa taas. No, sige. Ano lang una ka dinhi ha? Ako lang unay paapo pa sa atong mga gaon. Annalisa, mahimong magsalita? Ma'am Sabrina. Kuan ma'am ba? Muhang nyo lang unta ko ma'am nga dili lang unta ninyo pahilakon kanunay nga akong manghod. Ako na mangayog pasaylo ninyo, Carding. Okay ma'am. Kanarabit ako gipaabot ma'am nga mangayog og pasaylo. Migaw pa na kagbalik ma'am. Si Madam ang nagwaris-waris sa imong listahan, Ma'am Sabrina. Gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pang mga sumpay nining atong sigilanon. Daghong sasapa.
And ayan guys, nadunggan na to no, ang part 17 sa Daghong Sasapa. Guys, it's been 3 days no since ta naka-upload o nagbalik guys. Sukad pa tong lino guys no, wala sila is upload ang atong source mo nang magitay na himo ani guys, but mag-abang-abang yun ta. Kaslo no narabato sila guys unta no, ang kini nga sumpay guys is continuation lang ni siya no, katong sa drama nga nabiyaan nato guys. So atong i-check guys ang inyong mga comments sa niaging semana. Thank you so much no sa mga nagtan-aw o sa mga nag-request mo sa ngita asa ng sumpay. Di ana once again since na kay medyo nalangan no, or dili kay medyo nalangan gud guys no, it's been 3 days gud no since ta naka-upload o balik. Again, this is Daghong Sasapa part 17. Wow, salamat sa 205 views no sa part 16 guys. O 7 likes atong i-check ang inyong mga comment. Wait lang guys no, kay medyo hinay yun ang signal. Ay, kamingaw sa balot guys. Oh. Choose Nido, your act of love. From Lene Omega, salamat sir sa part 16. Welcome sa imo. Well, Lene Omega, thank you so much. Ogdads Vasquez, thanks sa Daghong Sasapa. From Inday Lane, unta na naikasundaan ni Dugay mani masundan good. Oh, Dugay siya guys. 3 days lang naman. Okay na siya. Pero yun nga, 1 episode ya punta per upload guys. Siguro kung makasugod na ko guys sa akong trabaho no, sa Gaisano. Yes, nag-apply manggod ko guys sa Gaisano City, Kabadbaran, Agusan del Norte. Og November 9 daw guys ang kuano opening. So I think 2 episodes per upload ta ana guys no, atong paningkamutan. 2 episodes per upload. Di na ako makaya no og 1 episode per day guys tungod sa kabisi na no. Syempre alas 8 in nya out, depende sa shift no, na ay 6, 7 ug 8 okay lang matungdan tag alas 6 guys. Biyahe paabot diri 6:30. So dili makaya guys no. Dugay ra ba mahuman maghingi ko mangutag mga reaction pa rin. So 2 episodes per day okay ra na siya guys. So to ibig matawan tog tag 2 days no. From Lene Omega, lami bangus sir, bisag daghan bukog. Yes, lami yun ang bangus guys, pero may kamahalan din no. Mahal ang bangus, tag 220 guys ang soroy. Saon man ni guys. Pag mahal man yun ang bangus, hindi tayo mahimo ani. But mapalit yun ta kay mangita ang putag lami nga sudan. So mamati ta guys no sa drama atong pamation ang atong paminawon guys no og maghimo tag reaction video. Walay mga upload guys tong mga last days kay kuan tungod sa linog og burn out. Andam ka bang matubang sa kamatayon? Hoy, kapuya sa pangutana. Mo mo pangutana ni Rodel guys, sa kadaghan pwede pangutana kana gyud. May bawag ko sa taga-kamahal. Dili ko magpakasal mo kung kumitsa ni akong kipating nimo. Salamat. Kang, tubag ako sa kong pangutana. Andam mo bang pagamatyan ang imong pagmahal nako? Rodel, naana sa ato niyang panumpaan, di ba? Mahangtod sa kapatayon. Salamat. Muna giingon nga samtang ako may kinabuhi pa. Mabati ka nimo. Ikaw, Rodel, andam ka ba magpakamatay tungod og alang nako? Ano patay-patay naman na silang tapik-tapik na dayon guys, yun unsa naman na sila. Ina nga andam pa ka mono nang ko hantod sa katigwangon. Grabe.
Anda baka mamatay tungod nako. Piyaw ba ang tanong dai. O Sabrina, andam kong mupatay ug magpakamatay tungod og alang nimo. Salamat, Rida. Sabrina, ayaw ko biyaya. Dili na itapong biyaan na kayo, Rida. Salamat. Sige. Ate manon ko nang ikayunon sa sunod adlaw, ha? Sige. Magsuwat asad ko din iya. Sige. Doon na lang kagabi ang palabiyon og pakasal na kita. Duha na lang kagabi eh. Excited na guys ang bag-ong mag-asawa kay matud pa duha na lang kaadlaw no ug kaslo na sila. So nakoy pangutana guys no asa maganis lang nga simbahan kaslon. So magairang relihiyon guys. Pilipinista ba ni Katoliko or saksi? Og na madayon nga ilang kasal guys basig na mga kakuli ano nga dili kapungan nga moabot guys sa ilang kinabuhi. Sige na. Ate mananang ikayo na. Kay tawagan sa dako ang atong mga barkada sa syudad. Hey, nga na may tutok pa ka? Dili alang ang magustuhan ni Mama. Ayaw ka bala ka. Akong piliun og maayong ikneta Ayaw na ang charger lagi. Sige. Na niya anak. Relax lang diyan. Ayaw. Di ba? Ayaw itukod mo ni kagubaan. Hindi. Ayaw yun Pila na itukod. lang ka oras. Ug mahimo na kong asawa ni Rodel. Ay naman itong mga listahan, miss. Ako ba yung nagyatiman yun akong gamit? Isend ako sa messenger ang invite na. Pag yun tayo halin guys, saan naman ni guys? Ay, pamalit na magbalot guys. Nauna niya akong balot guys, kada gabi or makabaitan sa akong mga utang, mga balay ro nun. Hindi na ang listahan. Uy, nga naman eh. Kisuwat-suwatan ang listahang papel sa mga imbitahon doon. Sa man ni. Kisa man yung tawahan ng may kuris-kuris anis akong listahan. Na. Kinsa may nagkuris-kuris guys? Tao ga ang nagkuris-kuris ato or nila lang? Or basin ang multo guys ni Arabella? So mga na to guys ang atong nahatag no nga reaction kay napay masunod pa nga mga drama no. Atong i-check case ba kung naabay mahal kong kaaway gahapon. Gahapon guys kay Domingo man ron. Ay dili mahal kong kaaway. So napay kuan guys, ikaw ang gamot og idol ko si tatay. Again, this is Todong. Bye for now and good night. Thanks, Sarah, man, and more power.